Gikan dinhi sa tuburan sa dagitatnong kahayag sa Pilipinas, ang Maria Cristina Falls, Lanao del Norte, ngadto sa tanan nga mga televiewers of Channel Philippines, Mindanao, Luzon o Visayas. Gihatod namo ang usa ka pagtuon uban kaninyo, ang pagtuon nga gikinahanglan nga atong mahibaluan aron madugang pa ang atong kaisog, kadasig, kalipay ug kasiguruhan sa pag-alagad sa Ginoo nining katapusan nga kasaysayan sa atong kalibutan. Ang takna sa pagtuon, pansadili pa kana ako kamong imbitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga langit nun, salamat nga kami makahimo na usab sa pagtuon sa mga pulong. Dalaygon ikaw sa mga kinaiyahan nga imong ginahimo. Usa ka paagi nga nagpahinomdom kanamo nga kung imong gihimo kining mga kahibulungan nga mga butang sa among palibot, imo usab nga mahimo ang imong tuyo sa among kinabuhi. Salamat amahan nga among masabtan ang tanan. Salamat sa mga panalangin nga imong gihatag sa tanan nga mga televiewers, sa tanan nga mga kaigsuonan, sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen. Akong gihatod ang pagpagumusta sa tanan nato mga suki nga nagsunod ni natong Hope Channel Philippines Mindanao broadcast sa takna sa pagtuon nga pipila ka adlaw makita na usab sa satellite. Doon natay Bisaya, doon natay Tagalog, Ilocano, o kana tungod kay mao ang gihandom o ginaampo sa itong mga kaigsunan. Karon usa sa pinaka-importante nga topiko nga dili mahimo nga dili nato kini tun-an og itisok sa tong kasing-kasing ang sa in English nga pinulungan prayer the heartbeat of revival nga sa Binisaya ang pag-ampo mo'y pinitik sa kinabuhi sa Kristohanon. Kining pag-ampo mo kinitawag nga atong sulungon ang langit, storming heaven. Daghan ang mga tao nga gusto nga maghatod og mga minsay sa langit apan wala sila'y panahon. Apan kung ikaw makahimo sa pagbunggo niya ng langit nun nga puluyan din si Ginoong Kristo ang Dios nagapaabot nga madunggan ang inyong mga kinahanglan pinagi sa pagampo, mas malipay ang Ginoo. Wala ra bagi eskwelahan nga nag-offer Bachelor of Science, major in prayer. Wala. Ang pagampo usa ka personal nga kasinatian. Walay eskwelahan ni universidad nga nagahatag niini aron nga ikaw makagraduar o makasiguro ka nga ikaw authorized nga kung ikaw magampo tubagon ang iyong pagampo sa Ginoo. Doon na tayo title holder sa daghan nga mga talento, mga skills, pero wala tayo title holder sa Guinness World Book of World Records nga kinang gitawag nga the most number of prayers answered. Nga naman, tungod kay ang pagampo gihatod kini nato sa Ginoo, ang Ginoo lamang ang nasayod kung kinibang ato pagampo, angayan ba hatagan sa iyong pagtagad. Kay dunay klase sa pagampo nga gitawag according to your wants, according to your wishes, but not according to God's will. Ang atong memory text karon makita sa Matthew 7:11. If you then, nga kamo mga dautan, makahimo sa paghatag og maayong gagasa sa inyong mga anak, unsa na lang ka ang inyong amahan nga nasa langit nga magahatag og maayong butang ngadto kanila nagapangayo kaniya. Ang Dios mahibalo mohatag sa panginahanglan sa imong mga katawhan. Apan kini pinaagi sa pagampo. Daghan ang mga butang matud pa ni Alfred Lord Tennyson ba? Daghan ang mga butang nga mahimo pinaagi sa pagampo kay kining kaysa kalibutan gihandom sa mga tao sa kalibutan. Daghan ang mga kalampusan nga mahimo pinagi sa pagampo. Alfred Lord Tennyson. Matthew 6:9-11, Lucas 11:1 ngadto sa 13 kini nagisgot sa model prayer. Amahan namo nga naa sa mga langit. Mao kana ang gisgutan dina. Dunay similarity ang Lucas 11:1 ngadto sa 13 ug ang Matthew 6:9 ngadto sa 11. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian dinhi sa yuta mayon man sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon sa matag adlaw. Ug duna pagipunto diha nga pasaylua kami sa mga nakasala kanamo. That is gitawag nato modelo nga pagampo nga kinahanglan atong sundon kay kun kana nga pagampo atong hatagan og
pagtagad o kinabuhi sa tong Kristohanon nga pag-alagad. Usa ka na ka pag-angkon nga ang Dios lamang mo'y tuburan sa tanan. O kung wala ang Dios o wala ang atong pag-ampo kaniya, wala kitay mahimo. Matthew 7:7. Ang pag-ampo karon gitagaan og pagtagad sa atong konferensya general. Pinaagi sa 777 prayer. 7 ka adlaw sa usa ka semana sa matag alas 7 sa buntag or sa matag alas 7 sa gabi. Pwede po 7 ka adlaw sa usa ka semana, alas 7 sa buntag o alas 7 sa gabi. Mao kana ang gihimo karon sa tanan nga mga katawhan. Giprograma kini sa Seventh-day Adventist Church og nalipay kita nga ang konferensya general aduna siya pagtagad sa pag-ampo. Kaya ang pag-ampo mao kana siya ang kinabuhi sa Kristohanon. Matthew 7:7 gitawag kini nako nga 777. Perfect gayud. Kaya ang Matthew nga word doon na siya 7 letters. Og ang 7th chapter og ang 7th verse nga ang iyang gisgutan dinha sa Matthew 7:7 nga akong gisgutan nga maoy og kinauyukan sa 777 principle. Mo kining ask formula. ASK. Ask, seek, and knock. Na timingan nga ang 777, Matthew 7:7, gahisgot og ask, seek, and knock. Nga kung atong isgutan og analyze ng maayo nga bersikulo, doon na siya gitawag nga progression. Ang ask, mga gitawag pinakasayon nga himuon. Igo lang kang busulti, igo lang kang mangayo, that's it. Mao na siya. Apan, doon na pa'y gitawag nga seek. Kining seek, doon na gitawag nga, doon na involvement sa tao nga nangayo. Kinahanglan na siya nga mulakaw. Kinahanglan na siya nga muhimo og mga pamaagi aron nga makita og unsa ang iyang gipangayo sa Ginoo. Ang pag-ampo doon na gitawag participation sa tao. Ang Ginoo tanan mo ay tuburan sa tanan nga mga tubag ug tanan nga tubag sa atong gikinahanglan. Apan doon na kay participation. Mo naging kung dili nimo madala sa ask, doon na kay gitawag pangitaa. Basin ang imong gipangayo, nara na dinha makita inigawas nimo sa imong balay. Basin ang imong gipangayo, nara na dinha sa diha nga moadto ikaw sa imong higala. Doon ay mga pamaagi ang Ginoo nga ipakita nimo nga gakinahanglan sa imuhang participation sa pulong seek. Ug dili pagyud naa pagyud tawag nga knock. Ang knock medyo doon na ni gamay nga issue din hikay. Imo nang i-intrude ang privacy sa usa ka tawo nga imong panuktukan. Sama sa sugilanon sa balang kasulatan nga nanuktok ang usa ka higala. Aron nga mangayo siya og pagkaon sa iyang higala nga naa sa sulod sa balay. Apan sa kabisi sa tao nga dito sa sulod nga natulog na siya, busy siya og katulog, di na siya ganahan. Apan tungod sa imong pagpanuktok, giablihan. Ask, and it shall be given you. Seek, and ye shall find. Knock, and it shall be opened unto you. 1 Tesalonica 5:17 dayon, pag-ampo sa walay hunong. Ang pulong walay hunong, mao kana ang walay hunong nga pagmando sa Ginoo, to kay ang pag-ampo dili nimo pwedeng undangon. Ang pulong nga ceasing gitranslate kina sa in English regularly. Doon na kay schedule sa iyong pag-ampo. Wala gawa ingon ang balang kasulatan, pray continuously but pray continually. Doon na kay schedule sa iyong pag-ampo o imong hatagan og ethics. Doon na tay ethics sa pag-ampo. Kung naa ka sa public places, doon na tayo gitawag nga hesitance sa pag-ampo. Pero pwede gyapon ikaw mag-ampo. Bisan asa ikaw, mahimo nimo ikaw makaampo. Tungkol kay ang pag-ampo, wala siya geographical limit. O kasulti ang balang kasulatan sa Matthew 18:20, din ang duha o tulo nga magakatigom diha sa ngalan sa Dios, sa ngalan ni Ginoong Kristo, anaa siya sa tiliwala kanila. Prayer,
ang ebidensya sa atong dependence sa Ginoo sa atong amahan. Ang pag-ampo mao ang pag-angkon nga ang tao walay mahimo ug ang Dios mao ra gyud ang tanan. Ang pag-ampo mao ang pag-abli sa kasing-kasing ngadto sa Dios sama sa pag-abli nimo sa imong kasing-kasing sa imong higala. Dili nga kinahanglan nga ikaw magpahibalo sa Ginoo kung kinsa ka, apan pagpahibalo kini sa Ginoo kung unsa ikaw ug unsa imong gikinahanglan aron nga ikaw makadawat niini nga gikinahanglan. Ang pag-ampo wala nagadala sa Dios paubos, kundili nagadala kanato pataas. Prayer does not bring God down to us, but brings us up to Him. Ang pag-ampo mao'y yawi nga nagaabli, awi sa pagtuo nga nagaabli sa tanan nga tuburan sa panalangin sa langit. Diin ang walay kinutuban nga mga panalangin giandam gikan sa gamhanan nga Dios. Steps to Christ, pahina 94. Ang atong pagkabuhi sa espirituhanon nga gitawag kining revival, mahimo lamang kining madawat pinaagi sa tubag sa atong pag-ampo. Walay revival nga mahimo sa kinabuhing Kristohanon kung wala nagaampo ang maong Kristohanon. Ellen G. White, Selected Messages, Book 1, page 121. A man on his knees is taller than the man on his toes and feet. Ang tao nga naa sa iyang tuhod nga siya nagaampo, mas taas pa siya kaysa tao nga nagatindog sa iyang tiil o sa iyang lapalapa. Prayer brings true revival and reformation. Ang pag-ampo, usa ka indispensable item, usa ka indispensable nga activity sa Kristohanon aron nga siya makabaton og pagkabuhi sa iyang kalag og reformasyon sa iyang espirituhanon nga pag-alagad. Prayer, ang pag-ampo nagdala kini og maayo nga ani sa atong pagpanaog og hamiling kalag. Diha sa Acts o sa buhat 2:41 o gina sa buhat 2, gihisgutan ang daghan nga mga conversion. Linibo kalibo ka mga katawhan ang madala ngadto sa iglesia sa matag adlaw. Kini tinuod na pagwali sa maayong balita, si Pablo nagasulti sa maayong pulong, apan kini kita pinaagi sa hiniusa nga mga pag-ampo sa mga katawhan. Ang kasing-kasing natandog, ang kinabuhi na usab. Ang maayong balita milusot ngadto sa mga lisod nga mga dapit ug daghan og linibo nga mga katawhan ang nakonverter. Ang buhat 2 nagsulti dunay 3,000 ka mga katawhan na dugang ngadto sa iglesia ug kini gisulti nila sa Acts 2:41. Pag-abot nila sa buhat 10 ngadto sa buhat 12, ang maayong balita nilusot og milatas bisan paman sa mga tribo nga wala masuhito kayo sa Kristyanismo, bisan ang mga tao nga dili Kristiyano, ang mga tao nga lahi og tinuan, naabot sa mensahe pinaagi sa mga pag-ampo sa mga kaigsunan. Daghan ang nalapsan niya cultural and geographical boundaries. Bisan asa na lang mulusot ang mensahe, ang mga tao mo dawat sa Ginoo tungod tinuod dunay pagwali sa mga balita apan labaw sa ngatanan tungod kay adunay pag-ampo. Daghan ang mga oportunista, oposisyonista, mga rebellious nga mga kinaya sa katawhan na usab o nahimong nagmatinumanon tungod sa pag-ampo. Ang daghan nga mga iglesia sa tibuok Judea, Galilea ug Samaria nagtubo ang ilang mga membro. They were multiplied in Acts 9:31. Nga naman, to kay dunay resulta, dunay epekto ang pag-ampo. Igsoon, ikaw ug ako, kabahin gyapon sa misyon sa pagmantala sa maayong balita karon. Dili ako makapasalig sa akong kaugalingon nga pinaagi sa akong pag-ampo, madala nato ang tibok mga katawhan.
apan ako nagatuo nga pinaagi sa atong hiniusa nga mga pagampo, sa atong united prayer, sa 777, sa imong bisan asa na lang nga dapat ikaw mag-aampo, kay walay gid termino nga how many times ka lang makaampo, dili kay kapito lang, dili kay kapulo lang, unlimited number of chances and times to pray in a day. Ang Dios malipay niya na. Ang Roman centurion o ang treasurer sa hari o reyna sa Ethiopia nabautismohan. O ang buhat uno nagasulti nga daghan 120 believers nagampo dito sa upper room, buhat 1:13 ngadto sa 15. Mabautismohan ang mga hari, mabautismohan ang mga gobernador, mabautismohan ang mga mayor. Dili tungod kay kita maayo mawali, dili tungod kay maayong pagkaplastar ang atong programa, kun dili doon na kita gihimo nga pagampo. May pagampo ka ba nga nakawang sumala sa awit? Wala igsoon. Ang the best estimates nga atong mahimo din sa buhat nga at the end of the first century, there were at least 1 million pagka human sa uno ka siglo, dunay at least pinakaubos 1 million o sa ka milyon nga Christians dinha sa Roman Empire. Grabe kini nga pagtubo mga kaigsunan. Karon ang minsay nagpadayon, milusot kini sa daghan nga mga katawhan og muhatag sab kini pagtubo dinha sa atong mga membro o sa atong mga kaiglesiyahan. Time spent in prayer, wala ka na nawala. It is priceless. Investment ka na nga nagahatag og dako kaayo nga ginansya. Once GCT 20-24 nagaingon, ang Ginoo nagaampo alang sa panag-iusa sa mga katawhan, sa mga disipulos. Lucas 22:31-32, ang Ginoo nagaampo sa pagtuo ni Simon Pedro nga siya gisudlan og dautan nga espiritu. Apan gaampo ang Ginoo alang kang Simon Pedro. Gusto na kong ipasabot mga kaigsunan nga kung ang Ginoo nagaampo alang kaninyo, kumusta ka kita? Ang Ginoo wala na karon nakikauban nato physically. Apan gusto siya nga ikaw makikauban kaniya pinaagi sa imong pagampo. Matthew 26:36 ngadto sa 34, ang Ginoo nagaampo dito sa Getsemani. Magbantay ikaw og magampo aron ikaw dili mabutang ngadto sa mga pagpakasala o mga pagsulay. Kay ang atong espiritu dasig kayo, apan ang atong unod luya kayo. The spirit is willing. Watch and pray. The spirit is willing, but the flesh is weak. Gusto na kong i-explain kining gihimo sa Ginoo sa Getsemani. Ang Ginoo adunay mission nga iyang ihalad ang iyang kinabuhi dito sa Calvary. Nga siya magahalad sa iyang kinabuhi dito sa cross, dito sa Kalbaryo. Biyernes nga adlaw nahitabo ang mao nga paghalad sa iyang kinabuhi sa Calvary. Apan Huwebes pa lang sa gabi mga kaigsuonan, gidaog na sa Ginoo ang iyang mission sa Calvary. Gisilibrar na ang kadaugan dito sa Huwebes sa gabi, na siguro ang kadaugan nganuman tungod kay niadtong Huwebes sa gabi si Ginoong Jesucristo nagahimo og usa ka pagampo didto sa Getsemani. Unsay gipuli sa mga tao sa Getsemani? Daghan ang mga tao busy karon sa ilang kinabuhi. Wala sila panahon sa pagampo, wala sila panahon sa Ginoo tungod sa ilang paghimo og get some money. Gipulihan nila ang Getsemani o get some money. Ang pagpangita og salapi maayo. Makatabang ka na labi na sa panginahanglan sa pauswag sa buhat sa Ginoo. Apan kun ang imong pagpuli sa Getsemani maoy makawala kanimo sa pag-alagad sa Ginoo, mao kani giingon, what shall it profit a man if he gains the whole world but loses his own soul? One time prayer, nganon dili na lang ka sa magampo. Then wala na dayon. Mga kaigsuonan, kung nagtuo ka nga madala na sa usa ka pagampo ang tanan, then okay na. Parehara na sa dili nimo madala ang usa ka kaunan alang sa tibuok nga nutrition sa imong kinabuhi. Dili nimo mahimo ang usa lamang ka pag-inom ug mabuntog na ang imong thirst sa imong umalabot nga mga adlaw. Dili kay usa lang ka kaligo
ug ikaw maka-expect nga mawala ang tanang baho sa imong lawas sa umabot ng mga adlaw. Ang pag-ampo everyday, moment by moment. Prayer is daily bread. Di ka pwede mukaon para ugma, mukaon ka para karon. Daily strength to the soul, daily provision for our needs. It develops a daily relationship. Love does not grow in an uncultivated heart. Prayer is maintaining human relation with God. When you fall in love, it will not be forever. But when you pray, you fall in love forever. Kung ikaw mag-ampo, mahigugma ikaw sa Diyos ngadto sa walay katapusan. Prayer acknowledges God's fullness o nagaangkon sa pagkawalay mahimo sa tao. Ang pag-ampo nag-angkon nga ang Dios aduna sa tanan og nagakumpisal nga ang tao wala sa mahimo sa iyang kagalingon. Kita usab daghang mga higayon nga kita malimot apan karon. Kinahanglan magahimo kita og panahon meditation og pag-ampo aron madawat nato ang pagkabag-o sa atong espirituhanon nga kalag. Dili kita magabalyo sa gahom o sa pagka-epektibo sa pag-ampo sama ingon nga kita. Kinahanglan ang pag-ampo ug pagtuo magahimo nga no power on earth can accomplish. Kaya ang pag-ampo walay makahimo niini sa kalibutan. Bisan unsay mahimo sa kalibutan sa iyang gahom, dili kana ikatumbas sa kahimuan sa usa ka pag-ampo. Sumala sa Ministry of Healing, page 509. God answers prayer, but we do not know how does it work. It is not important. Di na kinahanglan nga mahibalo pa kitag giunsa na sa pag-ampo nga nakausab man sa akong kinabuhi. It's not important. Dili na importante. Ang importante nga ikaw nausab, ang ikaw nalig-on o ikaw nakabaton og kasiguruhan. Kung ikaw ni tumar og medisina sa imong alang sa balatian, dili na importante nga ikaw mahibalo kung unsa ang gihimo sa medisina, how it works. Ang importante nga ikaw nituo nga medisina nga imong giinom adunay kaayuhan sa imong physical nga panginahanglan. Ang malulunda nagakuha kang Pedro gikan sa prisuhan apan ang pag-ampo mo'y nagdala sa manulunda ngadto ni Pedro. Mao kana mga kaigsunan. Walay formula sa pag-ampo. Apan ang Philippians 4:6 nagaisgot sa pulong supplication nga karon atong gihimuan og ACTS. ACTS. Adoration, pagdayeg, confession, pagkumpisal, thanks, pasalamat, og supplication, pagpangayo. Mao kana ang imong order karon, ginahimo na kini sa daghan nga mga grupo katilingban sa mga Kristohanon ang ACTS. Apan kung ikaw wala masayon niini, diretso ang Ginoo sa pag-ampo o ang Ginoo magatubag kanimo tungod kay ang Dios na ibalo sa imong panginahanglan. Jesus Christ prayed og siya nakadaog sa iyang pagpakigbugno. Ang mga disipulos nagaampo og sila nagbalampuson sa ilang misyon. Kumusta ikaw ug ako mga kaigsunan? Ang Ginoo karon nagaampo gihapon, nagatubag gihapon sa mga pag-ampo. Angels, mga manulunda, nagabiyahe pasaka sa langit, pabalik sa yuta, matag adlaw aron magadala sa ato mga pag-ampo. Di sila gusto nga moabot sa langit nga walay dala, walay pasahero, empty. Daghang mga higayon mga kaigsunan, daghang mga higayon nga kita dili ganahan mag-aampo. Apan kini karon naa na tay chance nga makahimo sa pag-ampo sa Dios. Atong hatagan siya og higayon. We can start karong adlaw makahimo kita sa pagsugod. Now, di na kinahanglan nga imong hisgutan pa ang imong problema. Dili na kinahanglan nga mosuroy pa ka didto sa daghan mga higala nimo, sultihan nimo sa ilang mga problema. Karon dayon ayaw hisguti ang imong problema. Kundili iampo ang imong problema. Do not talk about your problem. Pray about your problem. Ayaw hulata hangtod maganahan ka sa pag-ampo. Ayaw hulata aron mabalaan ka aron mag-ampo. Ayaw hulata aron mahigayon ka alang sa pag-ampo. Karon mao na ang higayon. Karon ang panahon kay ang tao
Kung siya magatrabaho, siya magatrabaho. Apan kung ang Diyos o ang tao, siya magaampo, ang Diyos mo'y nagatrabaho para kaniya. Magampo kita. Amahan nga langit nun. Salamat nining eleksyon may tungod sa pagampo. Daghan ang mga pamaagi nga imong giisgutan. O karon amahan, among gidala kanimo ang mga masakiton. Nagbalatian sa panglawas, nagbalatian sa espirituhanon. Among gidala karon kanimo ang dunay suliran silang panimalay. Among gidala kanimo ang mga balatian nga nasamaran tungod sa mga kasinatian nga dili maayo miabot silang kinabuhi. Dunay mga handom ang uban nga mga televiewers makasuporta sa bulaton nga imong gibilin kanamo. Salamat nga kami makadawat niini sumala sa imong saad. Salamat sa pag-ayo nimo sa mga balatian, sa physical o sa espiritual, sa ngalan ni Hesus. Amen.